Dako kayong problema sa atong kalibutan karon, kining matud pa sa kuan, depression niya mo resulta og paghikog. Ang kasagarang rason sa mga tao nga naghimo niini, tungod kay dili na sila mobati nga naay nagmahal nila. Lingiyay mong tupad ing na daghang nagmahal nimo. Mutan ako, no? Nya moingon sa ingon sa niya daghan ingon ka may paka nya mosugod dayon kag self pity. Ako na sige jud kog himo ani, unya wa gyud nagmahal nako. Mahinomdom ra gyud sila kung mangayo nagkwarta, pero wa gyud sila mo feel sa akong gi-feel. Oh, ana ana, no? Mo na hinungdan nga mahiubos dayon tas kinabuhi, magmahay na ta or masuko. Masuko tas mga tao nga purti natong hatag og maayong pagtagad, nagsakripisyo ta para nila, nagsige tag antos para nila, unya ang isukli, rejection. Dili ta nila dawaton. Mura bag ang ilang mga pulong ug ang ilang mga binuhatan murag nagpakita nga dili ta nila accepted. Nya mahinumduman ra sad ta kung mangayo na sad sila kwarta o magka-problema na sila. Murag kita lay datuganan sa ilang problema, nya naara ba sa tay atong kaugalingong problema. Nya kung mangayo na ta nila og suporta or hinabang, mura lagwa. Mo na si Jesus niingon siya ngadto mos unahan antong sunod nga balangay. Samtang nagbiyahe siya padung sa Jerusalem, nahibaw pa gid si Jesus nga inig-abot niya sa Jerusalem, patyon siya didto. Nya kanira bang Jerusalem, mao gid ni ang iyang gihigugma pag-ayo. Gani kadtong paglantaw niya sa Jerusalem, mihilak siya kay mura kuno siya himungaan nga gusto niyang tabunan sa iyang pako ang iyang mga anak, pero ang iyang mga aw iyang mga piso niya, ang iyang mga piso mo'y mibiya kaniya, misalikway kaniya. Nya samtang nagpadung siya aning maong lugar nga nakahibaw siyang patyon siya didto, niagi siya sa Samaria, gi-reject pagyud siya. Mao to ang mga loyalist niya, labi na gid ni si Santiago og si Juan nga anak ni Zebedeo. Mao ni silang mga tawhana nga ang ilang inahan mihangyo ni Jesus nga inighari na niya, mulingkod ang usa sa iyang tuo og sa iyang wa, kay kuan lagi kay sila mga sana faithful kayo bang. Nya tungod sa ilang paghigugma ni Jesus, pagkasayod nila nga gi-reject sila, maoy nasuko sila. "Lord, Ginoo man gyud ka, pwede atong paulanon og kayo aron mga matay ni silang tanan?" Di ba naman tayo ingon ana, no? May pag mga matay mo, eh, manday mo'y ayo ana. Pero si Jesus lahi kayo. Ingon siya, "Ayaw mo anang hunahunaa, padayon lang ta ngadto sa unahan." Nganong si Jesus relax raman kaayo sa dihang gi-reject siya? Bawo mo? Hoy. Pa mo kibaw? Nganong relax raman siya ng rejection? Gani relax ra siya nga i-persecute. Dili lang gi-reject, lutoson pa gyud. Dili lang isalikway, lutoson pa gyud, paningkamutan pa gyud nga patyon. Nganong mura mag-relax ra siya? Di man masuko. Tungod kay ana. Sige, lingi asa ko no imong tupad ing na unsay rason nimo. Na unsay rason ka nganong relax ra man siya o man siya maratol? Tungod kay andam siyang magpakamatay para sa kaayuhan sa iyang isig katao. Naka-mindset na niya nga kining akong kinabuhi, kining akong lawas, gamiton ko ni sa paghatag og kaluwasan sa akong isig katao. Andam kong magpakamatay para nila. Nakaset man. Bisan pag i-reject, ingon si Jesus, rejection pa man eh. Patay man gani akong gusto. Ana. Andam man kung ilang patyon, kani pa ba nga rejection ra. Ana. Hindi ko na be. Kamong mga asawang ni adinhi, kinsa ninyo ang andam, kan naka-mindset na gyud ba nga magpakamatay mo para sa inyong bana? Tasa ka mo. Oh, grabiha din ninyo. No, wa mo ana. Asawa na gyud nimo. O ibana na gyud nimo. Be, niya mo sa mga bana dinig naong ato kanong suwayan, kinsa ninyo dinhi mga bana nga nakaset na gina sa imong mind nga magpakamatay ka para sa imong asawa? Ta sa kamot. Nawa gyapon. Kana kana pinili na gina nimo ha, pinili na gina. Galisod man gani day ka og set sa imong mind nga magpakamatay ka ana. Unsa na kanang masugatan ra nimo sdan? Samot ng pare, gi pangutan ako, andam ba ka magpakamatay sa imong parishioner, Father? Gi kano? Oh, isa din ko. Yes, andam ko. Oh, iba ya. Andam oy. Nakaset na na sa akong mind. Wala pa ko gani magpare. Ang akong gihuna-huna, asa ko gustong magantos og magpakamatay, sa kinabuhi bang minyo or kinabuhi nga pare. Mao to nga nakahukuman ko nga andam ko magantos og magpakamatay aning kinabuhi sa pagkapare. Akong gi biyaan tong akong plano nga magminyo. Unya ning undang ko sa akong trabaho, gibiyaan ako akong pamilya nga si Papa paralyzed, akong maguwang nga laki paralyzed, ako'y breadwinner. Biyaan ako. Suod kog seminaryo. O kamo pa'y diha sa akong lugar, musuod ka mo. In love kay ko sa akong uyab atong panahona. Gusto jud ko magminyo. Hibaw sa ko nga nang tininuod sa gitong iya. Niya pagsunod, lingaw na kay ko sa akong trabaho kay na promote-promote na gyud ko taas-taas nga posisyon. O niya ako sang pamilya kay bawo kong nanginahanglan kay nako. Niya ang simbahan lingaw na sad kay ko kay dagko kay kog mga sugo simbahan. Ana, pero nibiya ko ato. Ngano man dunay nakaset sa akong hunahuna. Dinhi ko gustong magantos og magpakamatay. Nauna nga inigabot nas mga pag-antos, pagsod nako seminaryo hangtod karon daghang mga pag-antos, no? Labi na gining antos aning pamaligya og slat, nagtuo og sayon eh. Kana bitang sa unas mama mamaligya, di man jud ko kamaong mamaligya. Sa una mamaligya mamig-utanon anas tabuan usahay atos carbon nya mag mag usahay mag-abang mi ana kanang tawag og tayakan kanang nabang murag sal, sana kanang murag salirap ba nga naipabarugon aron di ka mainitan, abangan man na. Usahay sa mama og magdaginot wa gi abang tungtong tungtong lag kanang tualya diri ba aron pandong. Nya labi na gyud mama og kanang magbaligya o nya dugay kayo hinangyo ay ba moingon sa tong hangyo, ay ko na lang na, oy 5 na lang na, ay ayaw alkansi ko, city lang ana city magsiko ko na honas daplin itugot na na may kapoy ba na sighuwat na sighuwat. Pero karon naka-feel na gyud ko nga kani mamaligya tag slat nya minus kay halin makaingon sa tanga undangon baka lang ni nato na ini ko man ako gunahuna. Dinhi bitaw ko niingon magantos og magpakamatay, sige lang yung padayog baligya, bahala nagmahalinag dili ana, no? O kamo pa diri sa akong part sa magsige mo baligya, oh maingon ka undangon taning buhatay kapoy ba ni bitaw. Lipay kay ko kay kani manggod nga maghunahuna ta para sa kaayuhan sa atong isig katao. Ang resulta malipayon ta bisan sa ginagmay nga mga positive nga resulta. Pero di ba gamay ang resulta? Matod pa diri sa unang pagbasa, moabot ang panahon nga ang mga nasod mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo or usa ka magtotoo. Sa ato rong panahon, usa ka magtotoo or usa ka Kristiyano. Labaw na gid, specify na to, usa ka Katoliko mugunit sa sapot og moingon, "Pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo." Sige, lingi mong tupad. Ing naganahan ka mo kuyog nako. Ay, naganahan ka mo kuyog nako. Mura biya nig nahitabo ginagmay dinhi sa atong kasinatian, sa atong parokya. Daghan kay manganhi, daghan ang mangayo og tabang dinhi sa ato, no? Niya magpanon ko na usahay maglinya. Niya wa na ko sa ta, hapit na man sa taywa god, pero naa daghang moanhi. Adto ta San Vicente Ferrer, Liluan, adto ta Paderciano, ana ba? Na magani uban moingon dayon nga aning ato mga archdiocesan nga mga sitwasyon, ingon problema ginamo ang among project dire. Adto as Paderciano. Ana, no? Eh ngano man, sa murag naa nay Ginoo ng tawhana da. Murag na ay Ginoo. Ay kadakong imposible ani kon kining atong gipanghimo karon nga mahitabo ni kadag, mura ba makaingon ta nga mura magdili na ni, dili na ni normal, pero naa, ngano man kay ang Ginoo uban kanato. So kamo sang nitabang dinhi, labi na gyud mong namalit og slots, 100% moingon gyud ko, bulahan mo, ngano man ang Dios mag-uban kaninyo. Daghan unya kaayong mga murag imposibleng mahitabo sa inyong kinabuhi, labi na ginang kalig-on batok sa mga alantusonon. Kana gyung pag-overcome sa atong kasuko. Kana bang ang atong kasuko dili molungtad og dugay or dili gid nato ma-exercise gani ang atong kasuko bisan pag ang sitwasyon angayan na gid untang kasukan. Kana bang isalikway ta, makadawat lang gyapon ta. Sa una dali kay kang muyaw-yaw. Na malipay bitaw ko aning magsigig text nako. Sa una, pader, sige lamig away sa akong bana. Dali kay ko masuko. Salamat nga sige kog palit og slot diha sa imong parokya. Din ajud ko masuko. Wan ami mag-away. Makaingon sa ko, di ba kani siya bakako, no? Kanang imposible man sa di mahitabo. Pero nahitabo man. Unsa man nimo ana? Akong mga anak, pader, sus, ako ginang makusian dayon sa una. Yaw-yaw, hasta ni akong anak nga 3 years old, maapil pa na kog kusi. Kay saputon yung kay ko, pader. Pero sige na kong paminaw sa imong misa, nya ni palit sa kog slot, wan agyod ko kapangusi sa kong mga anak. Ah, kanindot ana. Unsa gusto gyud mong mangusi, nganong di man mo malipay? Ana ba? Pero ang dagko jud kayong panghitabo nga malingaw sa ko, kana jud moingon, pader, sa una nagpuyo gyud ko sa kahugaw ang akong kinabuhi, pader, kusog jud ko aning matintal aning pangabit og mga babae ana. Karon, pader, faithful na gyud ko sa akong wife nako. Ah, yawa ani lupig pa may pari ani. Nya makaingon ka ba imposible nga napagi murag imposible kayo. Ako, pader, 14 anyos adik na ko anang sugal, labi na ginang manok. Karon 40 gina akong adikas manok nga nahimo na gyud kong ana siya daghang manukan. Nya mao na gyud iyang kinabuhi, murag mamatay siya sa iyang pabinaw basta wa ng sugal kada sa manok kada simana, pwede gani kada adlaw. Makigpatay siya sa iyang asawa basta babagan siya ana. Pero karon nasige siya og paminaw, sige na siya og palit nga higslat, support sa simbahan. Wag tang yung tanan niyang manok og ang iyang sugal. Di siya katuo nga karon nga hapit na siya mo 50, kadugay sa panahon. Ingon pa ko kuno siya siyang asawa, "Day og mamatay gani ko, Ilubong yun ko nga kanang naa gyoy sa tingon niya. Naabay ka na bang simbolos manok ba? Kay iya ginang kalipay karon wagtang yun, yano ra kayo. Wagtang na, di agid siya manugal. Ana pagpanghatag niya sa iyang mga igtatari nga manok nga mga mahalon kay tanan, ingon pagukuno ang iyang mga kauban, ibaligya na siya. Ah, baligya, panghatag na aron hurot dayon, baligya, dugay kay mahalin, ay panghatag. O ana, ah, di ako di kay kumutuo, pero ang saon man nga siya may nisulti nga ako panig yung i-deny. Ingon ana, basta ang Ginoo mo uban na kanato nya, nagsugod na sa inyo sang pagpakig-uban dinhi sa Ginoo, dinhi sa simbahan, pinaagi sa pagsuporta niining atong mga kalihukan ug sa atong mga proyekto. Di gyud mo magmahay, wala na kayong ha, unsa mo ba na Tagalog na, wala na kayong hahanapin pa. Ah, sige, lingay mong tupad katapusan ing na saman napakay kasakit diha og wa gani og napagani palit nagslot. Wag tang dayon na. Sige na, nindog na ta.